bulag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga allergy, abog, pollen, agup-up ug uban pa, kasagarang mga allergen nga dala sa hangin sama sa mga allergen sa hangin na himong hinungdan usab sa mga reaksyon sa allergy nga makapasamot sa kahimtang sa panit. Ang mga pagbago sa hormonal labi na ngadto sa mga kababaynhan ang makapasabot sa maong atopic dermatitis. Ang disinfectants, ubang adlaw-adlaw nga mga produkto sama sa sabon, paghugas sa kamot, disinfectant, detergent, makapalagot usab sa tuang pamanit ug makapahinabog pagsunog ug pagpangatol. Busa kini nga manghinungdan kinahanglan nga likayan kutob sa mahimo aron nga malikayan usab ang paglala sa mga sintomas. Og ang atopic dermatitis mahimong makaapekto kini sa panit sa palibot sa mga mata, tabon og sa kining kilay ug mga pilok. Ang pagkalot ug pagpahid sa mata makausab sa dagway sa pamanit. Og ang ubang mga tawo nga adunay makahimo na usab kini og dugang nga layer sa ilahang panit ubos sa ilang mga mata nga gitawag og atopic fold o Denny Morgan fold. Ang ubang mga tao mahimo usab nga adunay hyperpigmented eyelids nga nagpasabot nga ang mga panit niini sa mga tabon-tabon mangit-ngit tungod sa panghubag o high fever or allergic shiners. Sa atopic dermatitis, ang panit sa usa ka tawo mawad-an sa sobra nga kaumog gikan sa epidermal layer ug ang ubang mga pasyente nga adunay shingles kulang usab sa protina nga gitawag og filaggrin nga importante sa pagpabilin sa kaumog. Kini nga genetic nga kinaiya mahimo kini sa panit nga usa ka uga kaayo nga magpamenos sa mga abilidad sa pagpanalipod niini. Dugang pa, ang panit dali kay mataptan sa makatakod nga mga sakit sama sa staphylococcal o streptococcal bacterial skin infections, warts, herpes simplex o molluscum contagiosum. Og syempre aron nga di namang problema niining mao nga problema sa inyong pamanit, mamahimo usab nga makahatag og potensyal nga benepisyo alang niini ang pipila ka mga natural nga alternatibo. Atong sayron kung unsa kini sa pagbalik sa ato ang programa. Excellent Health, Excellent Life, EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical makabuhay, pasigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay, pa rin kamo nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang dermatitis usa ka kondisyon sa ato ang pamanit nga sagad maghatod kini og
pagpanghubag, pagpangatol o usahay, pagbaton o mga pantal-pantal o blister sa nakalain-laing parte sa atong kalawasan. Og nasayod ba kamo nga adunay pipila ka mga pamaagi aron nga matambalan ang gibatunan nga atopic dermatitis? Depende sa kagrabe sa panit, ang doktor mamahimong magreseta og usa o daghang tambal aron nga makunhuran ang uban niini mausab ang mga cream sa panit o mga ointment. Gigamit kini aron nga makunhuran ang paghubag, rashes ug bisan ang pagkontrol sa reaksyon sa allergy sa lawas sa usa ka allergen. Og ang corticosteroids kini nga mga tambal makahatag og kahupayan gikan sa mga naghubag nga bahin sa lawas. Ang kapula, paghubag o kining pagpangatol nga moabot uban sa kahimtang sa panit mahimo usab nga makunhuran. Mga antibiotiko nga aduna impeksyon sa bakterya, kung naa ang mga antibiotic mahimong magamit sa pagtambal sa impeksyon. Antihistamines, kini nga mga tambal makapugong sa pagporma sa daghang mga ulat, labi na diha sa gabii. Ang phototherapy, kini usak sa light therapy nga kinahanglan buhaton sa ilawom sa pagdumala sa usa ka doktor. Nagamit kini og makina nga magtugot sa narrowband nga ultraviolet B nga kahayag nga diin mahulog sa panit aron nga makunhuran ang paghubag o pagpangatol, pagpataas sa produksyon sa vitamina D ug ang pagbatok sa bakterya sa panit. Og syempre aduna usay mga natural nga pagtambal niini nga mao ang pag-atiman sa panit matag adlaw. Ang adlaw-adlaw nga pag-atiman sa panit importante alang sa tanan kay ang atopic dermatitis doble kini ka importante sa usa ka individual nga adunay pag-atiman. Ang pagligo sa init nga tubig naghatag kahupayan. O humano sab sa pagligo, importante nga maggagamit og moisturizer diha sa imuhang panit. O kini lakip na ang mga cream o body lotion nga dili makapalagot sa ato ang panit. Mahimo nimo nga apilion ang lana sa lubi ug lana sa oliba isip natural nga moisturizer. Ug ang level sa stress nga imong masinati mahimong adunay negatibong epekto sa imuhang kahimtang sa panit. Kay ang pagdumala sa stress hinungdanon kaayo sa pagkontrol sa tensyon. Mahimo nimong buhaton ang pagpamalandong o yoga diha sa imong balay aron nga mahigawas ang imuhang huna-huna gikan sa usa ka tensyonado nga kahimtang. Og magsulob og luag nga sinina kay ang hugot nga mga sinina nahimo maning hinungdan sa iritasyon sa panit. Busa girekomendar nga magsulob og mga luag, gapas or cotton nga mga sinina aron nga malikayan ang kahasol. Og sulayusab ang pagligo sa magnesium-rich salt solutions nga makapamenos sa paghubag sa panit o makapadugang pa sa hydration. Siguraduha usab nga ang tubig dili kaayo bugnaw o init kaayo tungod kay ang mga sintomas mahimong mugrabe sa grabe nga kainit. Gamit og daghang mga tubig og syempre pa aron nga mas himsog dili lamang ang atong pamanit kundi ang kinatibuk-an natong panlawas, mas labing maayo kung ubanan kini og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement adlaw-adlaw. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay halapad nga mga sakop sa mga benepisyo nga imong maangkon. Makatabang kini aron nga mapalig-on ang resistensya sa imong lawas batok sa mga mikrobyo o virus nga naghatod og sakit. Mutabang ang Makabuhay Plus sa pagtanggal sa mga toxins ug basura sa atoang lawas nga nagpaayo kini sa proseso sa detoxification. Ang mga sangkap sa EXL Makabuhay Plus adunay anti-inflammatory properties nga mamahimong makatabang sa pagpakunhod sa pagpanghubag diha sa atong kalawasan. Makatabang usab kini sa pagpaubos sa stress ug pagkabalisa pinaagi sa pagpalig-on sa atuang kalawasan gikan dinha sa atuang sulod. Ug kana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung aduna mo'y mga pangutana bahin sa atong mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline 0917-278-1434. Kini si Ate Ging mo ingon kanyo daghang salamat. Makabuhay nga adlaw hangtod sa sunod higayon. Ampingi ang inyuhang kahimtang sa panlawas. Excel in health, excel in life. Sa EXL, lamang ka. Halina't magmakabuhay. Radyo na
Tumigil